Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawong pari o sa mga punuan sa lungsod. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini, gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas ug nagtukod siyag bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa ting pamukpo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunalan nila ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak, miingon siya sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya, tana patyon ta siya ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon inigabot sa tag-iya unsa may iyang buhaton sa mga saop, nangutana si Jesus. Sila mitubag sa walay duha-duha, patyo niya kadtong mga taong dautan o pasaupan niya ang parasan sa laing mga tao nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo o kahibulungan gayod kini. Og midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo o gihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Nindot kayo ang atong mga pagbasa niya sugod ta diri sa atong tubag sa Salmo. Ang sa tubag nato sa Salmo, ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Pwede sa ni natong ilisan maingon ta ang parasan sa Ginoo mao ang simbahan nga Katoliko. Saman mo Katoliko mo dili? Okay. Nya musugot mo nga mga sakop mo sa parasan sa Ginoo. Sugot dili. Maayo. Diri sa unang pagbasa, niingon ang Ginoo, unsay akong buhaton sa akong parasan? Ako ning gubon ang koral aron atakihon sila sa mga mananap. Payatak-yatakan ako silang pasagdan aron mga matay ning akong paras. Ngano man naglagot ang tag-iyas parasan kay ang iya kunong gitanom nga paras tamis, pero ang iyang naani nga bunga aslom. Diri sad sa atong Ebanghelyo niingon sa dang Ginoo,
pamatyo nako ning mga saop nga dautan ug akong pulihan ug mga buutan kay ako'y naghimos akong parasan sila mga saop giangko naman hinuon ang ani mangayo kog bahin din aman mo bahin ako ning pamatyon. Kasabot mo ana? Kuha mo kasabot? Be, ang Ginoo di ay mga igsoon, doon na sad siya'y pangayoon nato. Ang una niyang pangayoon, kinahanglan ang atong mga buhat o ang atong kinabuhi, tamis, dili, aslom. Gilingi ay mong tupad. Pangutan ay na, kumusta man sa imong tanaw, sa imong kinabuhi, tamis o aslom. Ilhan mo na nimog tamis ang imong kinabuhi, kaya ang kanang mga taong maduol sa imong kinabuhi, mag-smile. Di ba kanang tamis, igana nimo, lalami, aoy, wow, kalami, pero inig, aslom, mana. Ang mga mabdos ragyod, ang ragyod mo iganahan na ng aslom, mo ba, ngislo yung maayo. Kulismaot ang naong ba? May kamong mga asawa din kinsa ninyo ang moingon ako pa der sa akong tanaw tamis kay ko ngadto sa akong bana kay kada ginamo kita akong bana mo smile gyud ta sa kamot. Oy mga patyonon mo sa Ginoo mga asawaha mo aslom na din kay mo bunga. Abe kay mga bana, baos, mga bana. Kisa mga banaha din mo claim, ako pa der, tamis ko kay asawa na ko, malipayon gyud na kanunay ignaong basta makita na ko niya. Taas ko ng kamot be. Aw nay usa dito nga ni isa pero gius-us sa dayon. Pamina ko gikusi ito sa asawa ba. Oy, be kinsa ninyo din be nga mo tan-aw mo aning gawali, mo smile mo ta sa kamot. Aslom sa deko. Mao na atong kabuang. Nya nganong nangahimo man tang aslom? Ngano man? Kay ang atong kinaiya gusto ta nga ang atong kaugalingon maoy matagbaw dili ta mubahin ngadto sa uban. Kanang tawo nga self-righteous, selfish, self-centered, ang resulta ana sa ilang presensya ngadto sa ubang tao, aslom. Di kaganahan makigsandurot aning tao nga self-centered, self-righteous, o selfish. Kanabang ako gini, ako gini, ako gini labaw, ako gini labaw, ako gini masunod, ako gini masunod. Kapoy kay nastanan. No, muna mga sakristan, di gina sila mo smile inigsod nako sa sakristi. Oh, looy in town kay ko. Na, salamat in town kay ni smile na sila sa ingon na sila tingali. Smile sa toy kay looy sa kay father. Kamo mga ginikanan, inigsod ninyo sa inyong balay, mo smile inyong mga anak. Congratulations, tamis ka. Pero kana ganing ginikanan nga self-centered kayob, self-righteous, domineering kayob, autocratic kayob, controlling kayo ang mga anak-anak, aslom sa kaig mga naong. Di gyud mo smile. Tanawang. Kanang inikadungog ninyo nga mopaligya kog slat, unsa inyong bation? Aslom o tamis? Ako bitaw kanang naimuanin ako pader palit kog slat ninduta sa akong bation lagi nindot kayo kanang naimo palit og slat bala binagad ang paliton nga slats katong atong disap ninduta lagi sa bation bisag kinsa din maging mga anhi din niyo kanang magsuroy-suroy ko kalit lang nagakita pader nako pwede ka nilang ko mo palit og slat din alang ko mo adto sa imong parokya kung pwede kayo inighatag lagi butok-butok akong dughanay nindot kay paminahon pero kana ganing mohangyo ta nga palit mo slat nya mo diretso laglakaw ba di mo palit asti lang aslom sa doy
Atong bation ba aslom kana bitang muratag nag-acid reflux. Di may ikaon ba ana no. So aron mo madasig-dasig mo og jutay, ako mong taga-ag report sa atong nahalin nga mga slots ha. Sa atong holy pads para sa atong national retreat sa mga pari karong November 7 to 8 out to 9, kining atong holy pads nga holiness, peace and divine salvation na natay halin as of yesterday nga niabot nag 46,605 ka slots. Pakpak. Diba tamis paminahon? Pero napabayay makadugang sa katamis, naapay 53,395 slots nga available. Tag 100 ra gid ni per slot. Nya sa ato sang IMMEG, kaning special slot nato nga Mother Mary's Enriching Graces para rabani sa atong pagsaulog aning atong pista sa segunda patron nga karong umaabot Sabado nato sa Ulogon. Karon ang Sabado. Dako pa man dinhi. Utdan ninyo. So, ugma, murag magsugod na tatag panghatag ugma sa atong mga bugas, katong 5 kilo packed rice para sa atong category D. Anyway, ang atong halin sa atong mga slots sa IMMEG niabot na og 8,512 ka slots. Pakpakyapon. Nya naapay 11,488 ka slots nga available. Hinauton ta ato ning paspasag palit. Karon na ning Sabado, tag 100 raman ni per slot. Nalingaw ko kay nakonindot sa ning gibuhat sa ubanda. Nay ni palit ako mga duha na katao. Siya parir palit ko og 60 slots kay nagsaulog ko sa akong ika-60 nga birthday. Nakola po pariha day tag birthday. Birthday masako karong November 24, ika-60 sa din siya. Muna, pasalamat ko sa gasas kinabuhi, pader, palit kog 60. 30 para sa kanang holy pads, 30 sad para sa IMMEG. Nako, dindot sa dida. O kamo diya, musaman mo mag-birthday. Pamalit mo slots, equivalent sa inyong birthday. Kanindot day ana, kamo mag-anniversary. Harong sa madugangan pa o grasya ba? Ana, share nga tos Ginoo. Pila na ko din taon ng 100 oy. Tagaan kas Ginoo og sweldo nga 20,000 kada buwan. Di jud ka ka-share bisan na lang og 100 para ipalit og slot. Daw asad nimo no? No? Nya siga pa nga ginuin taon. Sikag ana, nya Ginoo sig hatag nimo, sig hatag nagnegosyo ka na kay dako-dako nga ginansya, di gyapon ka muhatag ang imong pangandoy para lang gyapon sa imong kaugalingon, muaslom gina imong kinabuhi. No? Ay gimog tuo, di ba? Ditso gyud mo. Nya sa ato sang DSAP kaning atong investment slot, ako na lang sa ning i-report ninyo na maligya ta og 140 ka slots nga tag 500,000 per slot. Kaya ato maning pangandoy ikapalit na to ng yuta dihas kilid. So as of yesterday, naa na tay mga pledges nga nadawat equivalent to 61 slots. Pakpak. Naanalay 79 ka slots nga available aning atong DSAP investment slot nga naay 25% per annum nga interest rate. Unya, out of 61 pledges, 61 ka slots, naanatay nadawat nga actual nga cash investment nga equivalent to 30 slots. Pakpak yapon. Nihangyo ang tag-iya diha nga kung pwede ko no og makaabot lang ko no og mga 1/3 sa presyo akong gitanaw-tanaw, wala pa man kay final nga kanang kuan deed of sale, akong tanaw-tanaw mga 22 or 23 M ang atong gikinahanglan. Yan na naman tay 15 M
Kuha nga na lang og mga 7. So kinsa ninyo dihay na ay 7, hatod lang niya nako. Kay haron sunod semana ato na karong semana ha ato na ning mabayran ha. Nya kaning napamay mga 31 ka pledges nga wa pa marimit o kinsa ninyo diha aning 31 pledges nga available na, i-remit dayon diri kay murag makakuha-kuha na kita ani sa atong 1/3 nya mosugod na sila og pirma sa atong deed of sale. Di ba? Maka-process na ta diha. Atong iyang po ang 31 pero take your time lang yun. Nya kamong mga kuan, mga online parishioners nga gustong mutabang dinhi, pangayo lang mo investment agreement through online sa atong mga contact persons. Labi na gyud nila ni Remedios Ocaba, Bernardo Jacobi, ni Hinara Laborte or ni Edna Barosa. Ay mo kontak og laing mga tao kay ma-scam unya mo. Looy kaayo. Nya nga to sang YouTube channel, suportahi sad ni nindot kay paminahon basta na natay share gikan sa YouTube. So as of atong August 135,000 ang atong share, 135,000 pesos. Kining akong gipanghisgutan mga igsoon mao ni ang gipangayo sa Ginoo nato nga do natay ikuan ba ibahin ngadto niya. Tamis nga mga bahin kana bitang muhatag tag hinabang nga wa ta mangayo something in return. Tamis kaayo. Labi na gyud ko nang atong gipaambit makahatag og kalambuan sa katilingban. Tamis. Nya unsa may sunod buhaton, ayaw gyud pangangkon nga ikay tag-iya anang imong gihimo karon gihuptan. Dili kitay tag-iya ang Ginoo. Giklaro ginas Ginoo, siya'y naghimo sa parasan, siya'y nagtanom sa paras, siya say nagatiman niini, igo ra gitang nagpahimos. Muna iampo sad nato ang ato mga nanagan aning barangay officials nga posisyon nining umaabot natong eleksyon sa barangay nga di unta sila mangangkon nga sila'y tag-iya sa barangay. Nga di sad sila mangangkon nga sila'y tag-iya sa ilang bahandi o sa ilang authority o sa ilang gahom. Hangtod na lang Hinoong manag-away na lang, managsilingan, mga manag-agaw, mga amigo o amiga kaniadto karon panahos eleksyon magdinautay na. Wa ko kay bawog ni aba na dinis ato pero murag wa man tingali, no? Wa pa man kay koy nadungog. Nalang koy nabati. Wa kay koy nadungog, no? Hinauton ta. O na karong kuan, karong October 18, day before sa formal nga campaign period, ako man ang gisusi, 19 man kuno ang formal nga campaign period. Ika-18, imbitaron tamong tanan nga mga sakop din his parokya nga mga kandidatos kada barangay, magmisa, apil mo din his misa sa alasay sa buntag. Kay ako mong blessingan. Nig-blessing na ko katong muaso, undang dayon sa imong pagkakandidato kay pasabot ana di kaangayan sa posisyon. Daghan kag demonyo igo ni mo soliwater pero di gani mo muaso, congratulations, angayan ka. Pero wa say siguro mudaog baka pero at least angayan ka, di ba? Na panganhi mo ha, ang di mo anhi di giday angayan. Bitaw, ako lang sa nang imbitar kay para ba magkahiusa ta ba nga mangandoy tani mga posisyon sa atong katilingban nga isip atong pamaagi sa pagbahin ngadto sa Ginoo. Lord, ibahin ako nimo ang akong kaugalingon sa pagserbisyo sa barangay. Nidagan ko aning maong posisyon tungod kay gusto kong moalagad sa barangay. Ibahin ko ninimo Lord kay imo man sa kong gitagaan og daghang mga kaayuhan. Ana ba? Dili kay kompetisyon, dili ba kompetisyon ang nasa tong unahon na daog ko. Ayaw ana. Selfish ra kay ka. Aslom ka. Pait pagyod. Makahilo pagyod. Sige, lingyay mong tupad. Ing na sugod karon mubahin at tangad to sa simbahan ha.
Ano ba? Slat ba? Slat. Bahin na ta. Okay mo? Ngano man mo manglingi? Bantay mo ha. Aslong yun mo ane. Sige, manindog na ta katong gustong mo bahin.